Armas nga gigamit ni Police Staff Sergeant Celso Colita sa giingong nga paghikog niya gisusi karon sa PNP Crime Laboratory. Kaya masuta kung naggamit ba kini sa ubang krimen lakip na sa kamatayon ni Richie Nepomuceno kinsa mipasangil kaniya o robbery extortion ingon man rape. Ano ang report? Gipadala na sa PNP Crime Laboratory alang sa ballistic examination ang 45 kalibring armas nga gigamit ni Police Staff Sergeant Celso Colita sa iyahang paghikog. Buot masayran sa kapulisan kung asa kini nakuha ang armas sanglit gidisarmahan naman si Colita ug ang mga kauban human sila marilibuhi tungod sa mga pasangil nga gibato kanila. Tumong usab niini nga masuta kung naggamit ba ang armas sa ubang krimen, apil na ang posibilidad sa pagpatay sa reklamante nga si Richie Nepomuceno. Tanawon po dito kung may kalabutan ba itong armas sa pagpatay atong bayi nga si Miles. So daghang makita kung panalitag makrossmatch itong armas, daghang itong makita kung asa gipanggamit. Ang babae reklamante may pasangil sa grupo ni Colita nga nanguha siyang kwarta ug gitumbok usab niya ang pulis nga milugos kaniya sulod sa motel. Namatay ang babae ni atong Abril 19 ug pipila ka oras lang napalgan usab nga wa nay kinabuhi. Sulod sa CR sa RPDU 7 si Colita human giunay kuno niya pagpusil ang iyahang kaugalingon. Giklaro sa Cebu City Police Office nga suicide ang nahitabo ug walay foul play. Walay duda nga mao to yang gibuhat. So walay foul play wala na. Wala ito foul play. Base sa initial findings sa atong investigador. Giklaro ni Ligan nga wa makagawas ni atong Lunes si Colita base sa record sa logbook sa restriction area sa PRO 7. Samtang magdepende kuno sa hukom sa pamilya ni Colita kung ipa-autopsy ang lawas nini. Kauban si Cleofer Lumayag ug Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.